tuwa na. Kiat na po nakaliwang ay. Pero tira bang mudang papiti sa Nescafe. O kaning pre chicken sa Mercy, di po nila itong pasayloon, kagikan pa sa una, di dyan mahimo nga wala tayo usap-usapon, marisak puso, asod ng kagutom nato. Basta barkada lang niya mag-uban, naadjud ang kasadyawang kalingawan. Maunang dili perti jud na among lingawa, kay wala mi kadanas. Ambot ka kung sa rason, di na itong problemahon, ambak ka nato. Ambak ang kapitano, balik sabi balik mo, ganahan ko si mong style ha. Maayo adjud mo ambak, imnan sa natong energy drink, diabe. So mga tagtaog delight. Kana marag-arang na. Naitulo ka tawa atong atuon ay. Sir, may na mag-delight, sir? Sorry sa sir. Be, nya mangutanas ako kung usay ka ingon ninyo kung makainom mo aning Doon delight. naman na mo, sir. Kangula po ni mo, Ay na lang na. Basta delight para sa mga taong loyal. Basta delight, drink, moderately delight. Basta delight, makaigit, padto ka sa CR, money plus light. So by the way mga choy, mao ni Sir Jacob Alvaro mao ni sponsor sa amon og delight. Tungod kay inyong unggoy mga choy, dali ra man hilaban mao na ni Paksi ta dira og bali 1/4 nya kanon og sudan. Sima-sima pud ta taman diha para masudlan lang aton tiyan. Nya unsa man magsige na lang kakaon diha, di na lang mo introan. Introy na na kay murag ganiyara kay sige yaw-yaw diha. So hi mga choy, may buntag kanyong tanan diha. Karon ni ana pud ta mulaag na pud ang inyong unggoy. For this video mga choy, naimbitara na pud ta sa birthday celebration sa atong kauban sa trabaho. So di pud naton balibaran, ato ni pud adtuan. So karon mga choy, ni ata sa gitawag nga Mutmut Beach. Nakari naman ta diri sa akong previous video before. So karon amo na balikan kay man nindot diri lugar. Kung inyo lang tanawon, nakapalibot ni siya sa gitawag nga Na, tuwa na nag-gymnastic na po ding isahay. Napay pa tambling-tambling oh. Sa man na dong sakit imong ulo no. Napay pa lupad-lupad, napay pa tambling-tambling. At ang dagway oh. Sige, mapakang ng ulo ni mo dia. Oh, bahala ka dia ako din padayonon. Bitaw mga choy mao ni Mutmut Beach mga choy mao nang binyo nga among adtuan. kung usa ka nga naka-add diri mga choy, just comment below sa atong comment section para po mag-share ta sa atong experience during the pita. Let's go. So ni apat diri sa tawag nga napata sa taas kumbaga. Kung atong tanaw ng view inana na siya. O kung ato po din sudlon mga choy inaani ning itsura. So mao ni naatay gitawag ka swimming pool nga sa pambata. Og syempre ang pang-adult di jud na mawala. Mao ni ang swimming pool sa pang-adult mga choy. So ang entrance mura ra kayo nara na diha. Og imo makita mga choy na palibutan ini siya sa mga kakahuyan. So forest ni siya og bugnaw jud ning diri tapita. Pero tipo mo da kung bati ang mga kauban diri tapita, may ikaw mura ganiha ra ka diha ba ikaw ba? Pero tiyo mong ulapyo pa datong kauban hindi ko sa kansi oy. Tungod yun nakasulod naman tayo sa side nato atong mga problema ug plastaran nato ng mga putay diha kay ang lamasan ato ng taguran. Ngano is sa side mo jud ang problema? Asos nahanapod ka magilabot jud ka dayon oy. Unsa man magluto ta magsuway na lang ta permi. Syempre magluto ta sugdan na nato ng sinugba nato nga baboy diri pita kay ang atong kinilaw aw man naman ni ato na pud tilawan. Tingala kinilaw ni Sir Jim. Aw kana o tilaw yo. Unsa may kaingon nimo kanak tilaw na Goods kayo. aw kana klaro ba. So ato na ni plasta lang aton birthday boy para ato na pud ding makantahan. Before we say a song happy birthday, let's say Happy New Year! Ato wasik ang itlog ay murag kusog to paghapak nimo Darks back. Pero tedyo ka nakapak murag naadyo kay kalagot basta inani na guys sistema sa atong putahe ano adyo mo daog ani ron. Sumalipayon jud ang resulta labi na antong bisita talag sa oras nato makit-an og talag sa oras nato makauban mao nang inaani pud ang akong sitwasyon mao nang jamming rin tanan pa po diha. Murag gigutom na jud ko diri banda nakaingon jud kog dili na madaha og usa-usa og duha-duha. Mao na pakita na ako sa baboy nakaingon mo pwede na isud sa baba mao nang giplastara na pud nato diha. Kay inyong aliwas perte na yung gagusla, banata ni sima-sima. Lami po yung baboy nila mga choy, yung kasubay. Tungkol kaya di man na mahimutang sa lingkod-lingkod, ato na may barugan, mura katagan no eh. Mura katagan no, mura ngawat o sudan ba, nagibitay ng sinugbang bangos ay, mura katagan no, juga, mura gigukko juga do. Marigiguk ko juga. Sige banda dia ay basi maunahan pa ka. Basta nani ga sit up mga choy di jud naton lungan mintas din yung maubos kining atong nga putahe karon. Timing pud nga ikaw na nga usa diha mao na nga banata natong kaon diha. Lain pud ako diha ba murag lisod kasi imong posisyon, automatic transformation. Ato ana gilingkuran giplastaran jud gipahapa gibali na jud ning bangos ay tirada jud diha. Mao ni mga choy ang atong nga event karon mao na di palkansi. Basta inani na ganing kaon pud mo diha para sabay ta mangaon ug patiko ka ani nga atong sudan karon. Muna mga choy, God bless sa inyo. Salamat sa pagtanaw sa aning video. Solid mga followers o mga subscribers na ako diha. Padayon ka mga suporta sa akong video. Salamat kayo sa inyong tanang mga choy. God bless mga choy. Thank you.